Nagpadayon karon ang hugot nga kampanya pag-neutralisa sa mga rebeldeng New People's Army sa area ubos sa mando sa 101st Infantry Brigade ning Lalawigan. Bitbit ang ilang mga dekalibreng armas ug man panghiman sa gubat. Upat ka mga rebeldeng kanhi sakop sa dismantled Guerrilla Front 33 na nag-operate sa boundary sa Davao de Oro, Davao del Norte ug Agusan del Sur. Nitahan silang kaugalingon samtang laing usa nga kanhi sakop sa dismantled Pulang Bagani Command 5 na naglihok sa boundary sa Davao de Oro ug Davao Oriental. Nitahan ngadto sa 60th Infantry Battalion ubos kang Lieutenant Colonel Jubilee Carmel Cabading. Bitbit sa mga nagsurender ang 5 ka mga tagas nga kalibre sa armas. Sama sa usa ka AR-15 rifle, usa ka Bushmaster rifle, 2 ka Baby Armalite ug usa ka M14 rifle. Ang panayong neutralisasyon sa rebeldeng pundok bunga usab kini sa way undang nga kampanya sa 60th Infantry Battalion inabagan sa 101st Infantry Brigade ubos kang Brigadier General Ronnie Babak. Kansang tumong mao nga dili lungan o pabalikon sa sabakan sa kagamanan ang nahibiling pwersa sa mga rebelde sa rehiyon. Sa pikas bahin, upat ka mga individual sa Mungkayo, Davao de Oro, voluntaryong nitahan usab silang kaugalingon ngadto sa 25th Infantry Battalion ubos kang Lieutenant Colonel Emmanuel Laroa. Duha niini sakop sa dismantled Regional Headquarters sa Southern Mindanao Regional Committee, mientras ang laing duha sakop kini sa dismantled Guerrilla Front 2. Gitahan usab nilang upat ka mga improvised explosive devices kon homemade landmines. Sa iyang mensahe, gidayeg ni Babak ang nasoy nga accomplishment nga pagpamatuod lamang sa sustenidong kampanya sa nasudnong kasundaluhan arong hingpit nga magpabiling insurgency-free ang ilang area of responsibility. Kailang duman nga nitong Hunyo 13, 2022, deklarado ng insurgency-free ang lalawigan sa Davao del Norte. Samtang Hunyo 22 usab, gideklara nga luwas na sa hulga sa insurensiya ang entero probinsya sa Davao de Oro. Gikan dinhi sa probinsya sa Davao Oriental, June Duterte alang sa Newsline Philippines. Stay safe.